Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigo Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, nangasangad ang tulo ka barko sa kadagatan sa Sugbo ug Bohol tungod sa kadako sa balod dala sa low pressure area. Og sa Cebu Daily News, gibutyag sa Maritime Industry Authority nga andam na ang tanan alang sa fluvial procession sa kadagatan sa Sugbo ugma. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nagpadayon ang street dancing atol sa Pasalamat Festival sa Pagadian City. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag ni Davao City Administrator Melchor Kitain nga i-revamp ang mga opisyal sa Office of the City Building Official. Sa Bandera Mindanao, gitudlo na ang ikatulong huwes alang sa husay sa Maguindanao Massacre. Ani asab ang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalaing-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, duha ang patay ug usa ang missing sa rehiyon tungod sa low pressure area. Sa Caraga, kapin na sa 140,000 katao sa Caraga region ang apektado sa pag-ulan dala sa low pressure area. Ug sa Davao, gitay-ug og duha ka linog ang Davao region kagahapon. Giauhag ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang Immigration Office sa Dakbayan sa pagsusi sa status sa duha ka Iranian ug usa ka Lebanese national kinsa nakakita og lalis sa miaging semana. Nagatubang ang mga langyaw og sumbong nga grave coercion human nila gikalalis ang mga pulis, ang city licensing officer ug bisan mga sakop sa media. Kini nahitabo human mitubag ang kapulisan sa reklamo sa tinugyanan sa usa ka ospital batok sa patigayon sa mga langyaw. Ang mga langyaw nagnegosyo og karinderya apan expired na ang business permit. Gipasanginlan ang mga langyaw nga miharas sa mga tinugyanan sa City Hall ug mga sakop sa media kinsa nag-cover sa hitabo. Giusbawan ang budget sa Department of Public Works and Highways sa Rehiyon 9 alang karong tuiga. Gikan sa 629 million pesos sa miaging tuig, ang budget karong tuiga ana-ana sa 755 million pesos. 365 million pesos niini alang sa mga proyekto nga ipatuman sa DPWH Regional Office samtang ang nabiling 410 million pesos ipatuman sa District Office sa Pagadian City. Lakip sa gamitan sa pondo, mao ang pagpalapad sa Barangay Balangasan Bridge sa Pagadian City. Nagpadayon karon ng street dancing competition sa Pasalamat Festival sa Pagadian City. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Yes, Mencho, gisugdan alas 8 kaganihang buntag ang street dancing competition sa Pasalamat Festival din sa Pagadian City, subay sa kadalanan sa syudad. Alas 5 pa lang sa buntag, sarado na ang mga dalan nga mao'y ruta sa street dancing. Gisugdan kini sa City Plaza Luz ug matapos sa City Gymnasium. Giapilan ang street dancing sa 54 ka mga barangay nga girepresentahan sa mga high school. Libuan ang misaksi sa street dancing nga milungtad sa tibok adlaw karong adlaw. Usa sa main event ang street dancing competition sa Pasalamat Festival. Aduna kini duha ka kategorya ang ritual o street dance. Giabisuhan sa kapulisan ang katawhan sa dili pagdala og backpack aron mutan o kun mutanaw sa competition aron dili masita sa kapulisan subay sa gibatuman ng security measures. Ang Pasalamat Festival subay sab sa kapistahan sa Pagadian alang sa patron nini ang Senior Santo Niño nga sulugo usab matag ikatulong Domingo sa Enero. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.